Imong palad nagakatol, bote pasabot adunay kwarta. Na umalabot sa imong kinabuhi adunay mga blessings nga mahitabo sa mga umalabot nga adlaw. Muna ang kakatol sa imong palad, sinyalis na siya nga naay grasya. Pero kung ang imong bilahan ang magkatol, laing na ipasabot ana, bigaon ka. Pero kumingon kang nangatol ang imong mga palad, unya nawad-an ka, dawatan na jud ang kamatuoran day nga wa jud kay kwarta miskag unsaon ni magpagpanarbaho, wa jud kay natigom. Ambot lang kung gastador ba ka or imong lifestyle lahi ra sa uban, mao nang kada sweldo resibo na lang, manang ay katingala nga sikang walay kwarta kay gastador man ka. Munay nakalagot nimo. Sige pangandoy nga adunay kwarta, sige pangandoy nga makakwarta, sige pangandoy nga makatigom siya. Onya unsaon mang pagtigom nga perti mang gastadura. Kung makakayot og kwarta mo ra mag one day milyonarya. Onya ang gasto mas dako pa sa sweldo niya. Kung makakaon ra bagyon, perting daghana. Wala untay daghang balayran, walay utang, walay ilimpasan, walay loan nga binulan. Pero ang sweldo sa kinsinas horot ra gihapon kay dako magkaon. Mao na diha. Walay utang, unya kay kung mukaon daw huhot man pag-usap tibuok restaurant, mao na diha. Horot ra gihapon kwarta na makasweldo perting gamaya, makalaag perting dakua. Inig wala na'y kwarta, hinoktok, magtanga, gamay na na'y kulang, mabuang na. Manandawata na lang ang kamatuoran nga pobre gyud ka hangtod rong mga taknaa kay gastador ka. Period. Lagot ko. Laita na kanya mga palopian job.